Boys. Atalah. Dan street semangi. Apa dia Michael? Terus ah, di dia taruh nggak kawan air warga. Nagbantay kanako ang Ginoo, walay nakulang kanako. Ipapahulay niya ako sa kalunhang sibsibanan, ug itultulan niya ako sa mga tubig nga mahinaw. Diligo niya ako, itultulan niya ako sa dalan nga angay kong sumangin. Sumala sa iyang saan. Bisan pag maglakaw ako sa kangit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Ginoo kay nag-uban kaman kanako. Manalipod kanako ang imong sungkot ug ang imong gunad. Yandaman mo ako pagkaon at ibangon sa ako mga kaaway. Ginihugan mo lana ang ako ulo. Imaas pagdawat mo kanako. Ug gipuno mo ang ako ang imong kaayo ug gugma
ang uban kanako sa tibuok kong pinabuhi ug magpuyo ang akong balay sa Ginoo angtod sa kahangot. Sa iyang kamatayon giguba ni Jesus ang gahom sa kamatayon. Sa iyang pagkabanhaw gibalik ni Ginoong Jesus ang pinabuhi. Pinabuhing walay katapusan. Siya misaad nga muani pag-usab nga puno sa himaya. Sa unya, sa iya unyang pagbalik, wala kita may balo kung unsay may tabo ka na to. Pero isip kita mga Kristohanon, na ibalo kita nga sa iyang pagbalik, ikaw ako kitang tanan may sama niya, tungod kay ato siyang makita, now sa now. Atong kantahon ang kinabuhi. Yeah.
Ginoong Diyos na naa sa langit, takiyas among kinabuhi o kamatayon. Among giila nga ikaw ang tinugdan sa tinuod nga kalinaw o kalipay para kanamo Ginoo. Ipadangat, ihatag Ginoo sa mga hintungdan, sa mga igsuon, ginikanan o mga kaparintihan, kahigalaan nakasinati o kagulanan tungod sa kamatayon ni Mika Dilacos. Tabangi kami nga hingpit nga musalig sa imong kabubuton diha kanimo. Sa ingon niini sa amo unyang pagbiya niini nga kalibutan, among masinati diha kanimo ang walay katapusan ug maanindot nga puloy-anan. Sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo ug manuluwas. Amen. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi ug ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili kayo mamatay. Ang Ginoo moy akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Ipapahulay ni ako sa mga lunhaw sibsibanan ug itultulan ni ako sa ting-aw nga katubigan. Bisan pag maglakaw ako sa kangitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay naguban kaman kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkol ug bunal. Kini mao ang pulong sa Ginoo. Ako ang gihangyo kinsa ang ganahan nga mutan-aw sa katapusan, usa nato si Lolo. Dito.
gagahom nga Dios, Ginoo, magbuhat sa tanang binuhat, agiya sa among kinabuhi. Sumala sa imong balaanong kabuhuton, kalukoy, sa imong kabuhuton, imong itawag si Nika de la Cruz, diya sa imong kiliran. Karon among ibalik sa yuta, ang iyang yutanon nga lawas, yuta sa yuta, abog sa abog. Panalanginan ang mga nangamatay diha kang Kristo Jesus kay makabaton sa kinabuhing dayon. Mahigugmaon nga Dios, dako ang among pagpasalamat kanimo nga kami imong gihatagan ug gayon nga makauban si Nika de la Cruz. Ug karon amo usang itugyan balik kanimo, upaya kami sa kagulanan, liguna kami sa among mga kaluyahon, ug tagai kami ug kalig-on sa pag-atubang nga walay kahadlok tungod kay ikaw ang among dilauman nga mag-uban ka namo. Among pag-ampo nga kami mga buhi pa makakatkon pagpaubos sa balaanon nimong kabubuton. Aron makita namo dili ang kasug-anan, dili ang kaluyahon, dili ang kahadlok sa namatayon, kun dili ang imong gugma nga puno sa paglaom. Ikaw among Ginoo, among dalangpanan, panahon sa kasug-anan. Ikaw ang tinuod nga among higala ug magdadasi. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Ang Dios na tinugdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay o pakigdain pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo. Ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Inaot nga ang Dios na tinugdan sa kalinaw magkuban ka natong tanan gikan karon hangtod sa hangtod. Amen. Pwede na. Okay. Balki. Mama ni mo.